May namisita niya. Ha? Sumag ka. Ha? May Uyab ka ni nimisita Almira? ni... Ano, Ha? sir? Bitaw dito ay ngano nagtanga naman ka diha. Yan na, nag-isapaw. Tong kilo no? Nimisita ko. Tawag ko yung gitser! Tawag ko yung sir. Nagtuon ko ta, ko ta betul ko ta. Sige! Tawag ka sa Almira, Ginoy! Oo! Tawag ko yung gitser! May namisita niya. Ikaw, unsa ka? Uyab ka ni Almira? Bitaw ay ngano nagtanga naman ka diha. Ha? Ay, dili unsa man ni? Oh, sa tula, yan din sa mga. Oo. Kadang haram na naman yan niya. I-address gapon. Tawag niya ko. Ikaw, ano mo no? Uyab ka ni Almira? Bitaw ay ngano nagtanga ka naman diha. Ha? Oo! Akong tawgon. Sige! Tawgon mo ka. Hindi tawgon! Ayon sa man. Ha? Kung ta gusto mo na imong pagtawag. Lakaw na, Bitoy! Oh, sir! O ikaw, lalaki. So na. Kapoy. Diyos akong ngan, sir. Ay, siyempre. Ikaw, pinalibing Oh, mo. kwarting ani. Oh, prakana yan. Oh, pagka kay Off punggol. na ko, ani, ikaw off, ani, gyapon. Dili, gaon, nam ko ani. Gastori mo Ah, dili lang. istorya mo na. Oh, ikaw may off ani kay punggol mo. Okay. Diyos akong ngan, sir. George, si Ta Kuya. gusto mo na Ikaw, lalaki. So na. Driver ko si HP, sir. Ah, balik ka tayo mo. Kuan, pinaliding ni mo palihog. O ikaw, lalaki. So na. Diyos akong ngan, sir. So na, George. adto na sa sala pabutas ang mira. Salamat, ma'am. Anilaw na ko din sa luyo. Total, wala mo ko trabaho dito sa sud. Na naman si Janet kami at ni Janice. Ihata ko na lang sa kumangod ang ikayon kong Dennis. Pero, saan naman lang ko na kung magpadagat si Dennis kay Janet. Magdus ra ba ni? Luisap si Dennis na mo'y mga mahansanak na dili iya. Oh. Salamat. Oy! Una ko na! Ako pa gani. Wow, ito na limpat ko na. Ay, kanya pa na. Open na to nila. Ana lang dia pabutas sa Almira. Ah, salamat. Unsa man? Seryoso gining imong tuyo kang Almira? Ha? Oh, seryoso ko niya, sir. Mayo. Oh, pinangga din mo si Almira, sir. Salamat ha. Abi na ko, gidaw-daog niya siya din eh. Dili mi madaog-daogon sa ay, sorry pre. Huwag naman nakat, pre. Ayaw dito, lahi tong imong tuyo. Seryoso gitong imo kang Almira. Ana alam pala, pre. Seryoso gito imong Almira. Balik ka lang ba? Seryoso gining imong Ayaw. da. Ana na lang dia pabutas si Almira. Salamat. Unsa man? Seryoso gining imo ka Almira? Ha? Oh, seryoso ko niya, sir. Mayo. Pinangga din mo si Almira, sir. Salamat ha. Abi na ko, gidaw-daog niya siya din eh. Dili mi madaog-daogon nga pagkatao din. Salamat, sir. Gibuwagan ka naman kuno ni Almira. Ha? Nahibaw ka na? Way malilong ining baya. Bisan problema sa mga katabang kinahanglang mahibaw ming mga agaw. Unsa man? Tinuod ba nga gibuwagan ka na ni Almira? Sir. Pero, kuhanin ako dawat ha. Nganong gibuwagan man sa kaniya? Kuhan, kanang... Dili ka tingali buwagan ni Almira kung dili ka magpabadlong niya. Nangluod siya nga, dugay kong huwag kakontak niya. Saon, milargan mo Manila. Nag-away mi sa diyang milarga ko. Hindi siya gusto nga mularga ko. Mo ba? Mawala siya.
Unsay plano nimo kang Almira? Ha? Kung di ka musugot nga magbuwag, may plano ka din niya. Di ba? Oo, sir. Tula ko yung plano niya. Magpakasal ko niya. Mao ba? Mauna ko yung plano para kay Almira. Man, Ni anak kita si George. Namisita na siya kang Almira. Pero, unsa man na si Dennis? Magigsulti man na niya. Janet. Uy. Ma. Ano po sige gli diha? Si George ka na, ma. Dili, ma. Ni, balik ka, Lady. Ano po sige gli diha? Mi, si George ka na. Pero nakigsulti niya si Dennis. Unsa man? Imo ba nang na-seminar o maayong tawanan? Oo. Maayo man ang mamakak. Pero kuyaw lang sab na si Dennis nga mangutana. Ngano masab na siya, uy? Nagsulti man na siyang Almira. Nagsapot man ka mo nga dili ka gyud niya bukingon. Nga sinuhulan niyo siya. Dili na mahitabo ni. Professional nga mangingilad ka ng tawhana. Unsa? Lawrence Dennis. Pre! Pre, Kinahanglan magpakasal dito si Almira. Kay nabalaga ko niya, sir. kung ganang nabalaka man ka ni Almira. Sa dayon man kong larga, wa mo siya tunghay sa binuwan niya sakit. O, O posible nga mabdos na si Almira. usa! Mao na, sir. Posible nga mabdos na si Almira. Mao ba? Pero ni ako, alam na kong mapakasal niya. Pakasligid siya. Kay kung dili, manubag ka na ako. Ha? Ganun man lumagbag ko rin mo, sir. Katabang naman ka siya din eh. Ganun, maghilabot ba siya sa... Ka! Ako. Nilang. Ako. Ha? Ganun man, malubag man ko rin mo, sir. Katabang naman ka siya din eh. Ganun, maghilabot man ka sa iyang kahimtang. Sa ako nagingon, tanan nga di maayong mahitabo sa akong mga katabang niya. Manghilabot gid mi samtang niya pa siya sa akong poder. Sir, Busa George. At di man na gid si Almira. Nakasabot ka? Pakasli gid siya. si Kuya. Ay, nandun niya! Nang! Oy, Binoy! Oy! Ay, kung singkahi ha! Kung saan ka sa kukan ako? Sapot ko nang lumikikit-kit og tao. Kit-kiton bati ka nang. Suway ko no, badutan ka! Gahi. Kaamaw! Gahi. Sa naman sa gisapotan mo, ha? Nang uyab ni Almira nang. Nagdagbuwak sa patay. Unsa? Ay, kinsa may namatay din iya magidadananak. Da, si Almira gud. Klagot kitawana nang. Ano kang itong nga parang hey, naglagot ko nang. Alex Hilos! Ako ko magsilos nang. Ngano kang itungap yun na tawana? Buntag sa iyo pag yun. Lain akong buot ron nang. Paim na kong tubig nang. Kay isurok ang dugo. Paim na kong tubig nang. Dali. Dali. Nayan mo glihok ko eh. Ay, kuking na anab to ya! Ay, sorry nang. Yung kontra mo. Eh, Oy, anong niyang pas kusina? Bitoy! Tubag ako! Paano niya kas kusina? ngita kong Almira nang. Wa siyang kwarto. Wa siyang sa swimming pool. Aw. Sama lang. Nakita ka niya? Wasan? Kawagi ayaw naman nang. Hayim des! Bayana! Hayim des Almira nang! Okay,